San Martin de Porres. Nato si San Martin de Porres sa Desyembre 9, 1579. Ang iyang amahan mao si Don Juan, usa ka katsila. Ang iyang inahan si Ana Velasquez, usa ka Panamanyan. Kabalyero si Don Juan. Gikahibalag niya si Ana didto sa Panama, ug ang maong Ana iyang giminyuan. Wala damhan ni Ana nga minyuan siya ni Don Juan, kay alang kaniya si Don Juan halangdon nga pagkatao samtang siya negra. Si Don Juan malaumon nga manganak si Ana og babae. Arang-arang og hitsura, pamanit sama kaniya. Apan lalaki ang gipanganak ni Ana, og is pagad kaitom kay ni Ana. Lahi sa gipangandoy niya og medyo si Don Juan wala mahimuot sa bata. Apan hinuon gipabunyagan dayon niya sa pari si Martin. Dili matugkad ang kaalam sa Dios. Iyang plano nga si Martin mataw nining pagiha kinsa iyang gitawag sa pagkabalaan. Ang sunod ni Martin babay. Apan hinuon mibiha si Don Juan sa iyang banay. Sa walo na ang panuigon ni Martin, gikuha siya ni Don Juan uban ang manghod nga babay. Gipatungha ang duruha dito sa Guayaquil, Ecuador. Og unya gipadala si Martin sa Lima, Peru, aron magpadayon pagtuon didto. Samtang si Don Juan mibalik sa Panama aron pagsilbi isip gobernador sa maong nasod. Didto sa siyudad sa Lima, si Martin nahimong tabang-tabang tinun-an o apprentice ni Dr. Marcelo de Rivero. Nakakaton siya sa pagpanambal og masakiton, labi na sa mga samad og nuka. Ingon man sa mga bali nga bukog kon piang unsaon pagpauli nini. Og labaw sa tanan nakabaton siya kahibalo sa natad sa medisina natural. Unsaon paggamit sa husto nga paagi ang mga kahoy nga medisina. Ang talagsaong kasaysayan sa kinabuhi ni San Martin de Porres ingon og dili matuuhan. Sa wala pa siya mahimong tinun-an ni Dr. Marcelo de Rivero, daana siyang nag-atiman og masakiton. Ilabi na ni adto mga alaot, bisan ang mga hayop og mananap yang gipangga og gihigugma o giatiman niya sila. Yak kining apostolado, bisan sa gamay pa siya, o wala siya mangayog suhol ni adtong mga tag-iya niini. Milanog ang ngalan ni Martin sa dakbayan sa Lima, sa iyang pagkamaayo nga mananambal. Ang iyang kaayo mao nga wala siya pili sa bulok sa tao, inubanan sa gasa sa pagkamanggihatagon. Maluluyon, mainantuson, mabination sa tanan. Kini maoy nakapahimo kaniya nga bayani nga langit nun, mikunsad sa maong dakbayan. Apan ang iyang kabantog, wala niya dawata ni tagda kini. Kay alang kaniya, dili kadto iya og para kaniya. Iya kadto kaniya nga nagtawag kaniya. Sa lain nga pagkasulti, iya sa Dios ang dungog og himaya, ang kabantog ni Martin. Iano kayo si Martin, wala siya ambisyon nga magpari ni magmunghi. Hugot lamang gayud siya mualagad sa Dios, walay ambisyon ni bansagon nga iyang kabuton. Sa kumbento sa Santo Rosario, nakita sa mga Dominikano si Martin nga lahi sa ban. Nagkayo-kayo ang iyang kalag sa gugma sa Dios. Walay puas siya nga nag-atiman sa mga masakiton, nagtabang sa mga alaot og timawa, naghupay sa mga nagbakho og nagagulo, nagpakaon sa mga gipanggutom og uban pa. Ang taas nga kutay sa gimbaton nga walay bugto, nakapakudlo sa kasing-kasing sa uban nga nagasud-ong kaniya, ingon man sa mga Dominikano sa kumbento sa Santo Rosario. Sa tingkaon, yang hipuson ang mga biya og mumho sa iyang mga kauban og mao iyang ipaniudto.
ang iyang kinabuhi talagsaon, kay kinabuhi kini sa sakripisyo sa puasa, kay mao kini ang tinubdan sa iyang kalipay. Sa lain nga pagkasulti, gidid-an niya ang iyang lawas sa hustong pagkaon. Kay sa panahon sa Kwaresma, pan lamang og tubig ang iyang pagkaon. Mubara usab ang oras sa iyang pagkatulog, og taas ang panahon sa pag-ampo. Busa dili sa himsog og panglawas, hinuon, daot og tikugon siya. Naglakat ang panahon. Ang kabantog ni Martin de Porres may kaylap dili lamang kay sa dakbayan lamang sa Lima, kundi sa tibok nasod sa Peru, hangtod pa sa tibok kontinento sa habagatang Amerika. Kadili kapugngan ang kalanog sa balita sa milagrosong buhat ni Martin, sama sa mga patay na buhi pag-usab, mga bangis nga makasasala nagbag-o sa kinabuhi, mga himalatyon sa sakit na ayo og daghan pa. Daghan kaayong gasa nga langit nun si Martin. Siya ba ang nagbuot nini? Dili ra ba? Ang Diyos. Kaya ang Diyos na himuot kang Martin, maman bitaw nga ang yawa naglagot og nagdumot kang Martin. Kaya dili jutay lamang ang mga makasasala nga kalag, nibiya kang Satanas og nahibalik sa Diyos tungod ni Martin. Og siya dili kay ordinaryo lamang nga sundalo sa Diyos. Usa kini kahamubo nga asoy. Dunay usa ka sarhento sa army, amigo kini ni Martin. Miistar kini siya og makadyot ipon sa balay nga gipuy-an ni Martin. Usa ka gabi niya nabati sa sarhento sa pikas lawak nga si Martin nagkasaba sa makusog kaayo nga tingog sa usa ka tawo. Og iyang nabati ang paka-paka og linugatob sa suntok sa mga kinumo nini. Unya sa kalit, misilaob ang kalayo sulod sa lawak ni Martin. Misiyagit ang sarhento, nangay isag pakitabang, napalong ang kalayo. Sayo sa buntag, gisusi sa sarhento ang gidakon sa kadaot. Walay gamay agi sa kalayo ni kadaot nga nahimo ni sunog sa panapton sulod sa lawak. Ang lawak hapsay, ingon nga walay nahitabo. Busa ang sarhento dili makatuo, apan kumbinsido siya nga si Martin giloto sa yawa. Unya nagkakita si Martin de Porres og Juan Macias didto sa kumbento Santo Rosario sa Peru. Gihunghungan sa nalahi si Martin nga kuhaon na siya sa langit sa bulan sa Nobyembre. Tuod man kini natuman. Nasakit si Martin ug ang iyang lawas nag-agos sa nana sa nuka sa tibok niyang lawas ug namatay siya sa Nobyembre 3, 1639. Ang lawak nga iyang namatyan dili unta angay para kaniya, apan usa ka lawak harianon. Sa hadul na ang iyang kamatayon, sumala sa gipanagna sa lain nga balaan sa Dios San Juan Macias. Gipakaon siya jutay karni sa iyang mga kauban, apan midumili siya. Kay gigugman niya pag-ayo ang mga mananap, para kaniya luoy ang usa ka mananap patyon aron kanon. Ang pagmahal ni Martin sa mga hayop og mananap talagsaon. Kay giisip niya sila nga iyang mga igsuon. Dili gani patyon ni Martin ang usa ka lamok nga mutugpas siyang panit. Og tungod sa iyang dakong gugma kanila, ang mga hayop og mananap nahigugma usab pagbalos kaniya. Sa wala pa ang kumbinto makapahibalo sa katawhan sa kamatayo ni Martin, bagang panon sa katawhan nangabot sa dakbayan aron pagduaw kang Martin nga nagmasakiton. Wala sila masayod nga ang ilang pagaduawon di ay patay na. Kahibudnan ang patay nga lawas ni Martin. Nangalimyon sa humot nga bulak sa rusas. Ang lawas niya sa buhi pa siya nangalisbo sa kabaho sa naglaslas nga mga nuka di nag-agos ang mga nana niini. Apan karon nga patay na siya, bisan ang tibok lawak gitutob sa kahumot niini. Kung ang mga milagro nahimo sa buhi pa si Martin, unsa pa man karon nga patay na siya. Sumala sa taho sa mga katawhan nga nagdebosyon kang San Martin de Porres,
ang ilang gipangayo sa Dios, pinaagi niya natuman ug gitubag ang tanan. Ilabi na ni adtong kayuhan sa mga nagmasakiton. Sabuhi pa si San Martin de Porres, kaaway niya ang kalibutan sa immoralidad, og iyang gihingusgan nga mabuntog kini niya. Busa ang mga walay palad og ang gipanggutom, iyang giatiman. Ingon man ang mga batan-on nga naglatagaw sa kadalanan, nagalibot siya kanunay sa kadalanan sa syudad, aron pagpakaon sa mga uyamot og makaluluoy nga gipanggutom. Ilabi na ni adtong walay mga ginikanan nga nag-asikaso kanila. Dungag pa iyang giatiman ang mga biniyaan, giamuma ang mga tigulang. Ang lakbit saysay sa kinabuhi ni San Martin de Porres, usa ka bulwanong pagtulunan, panag-ignan unta ning atong panahon karon. Kay giuhaw ang atong katilingban karon og gugma sama sa gugma ni Martin. Ilabi na gayud sa mga kabus. Giuhaw ang atong katilingban karon sa gugma sa isig katawo, gugma nga mapaabsanon dili mapahitason. Giuhaw ang atong katilingban karon og gugma nga manggihatagon dili hakog. Giuhaw ang atong katilingban karon og gugma nga maluluyon dili tikasan. Giuhaw ang atong katilingban karon og gugma nga mapinanggaon dili mapasagaron. Hinaot ang mga hiyas ni Martin de Porres, makapabuka sa mata sa atong katilingban karon.